nga nahimo nga pamahayag sa US Department. Unya sa atong pagbalik mga balitang international atong ihatag kaninyo kana human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Alas 5:09 na sa buntag. Ang pagtumar sa Yaka Herbal Capsule mo ay nakawala sa pabalik-balik nga kasakit sa ulo nga gibati ni Flora. Inahan gini ni Julie Cabulan taga Santa Isabel de Polog City. Ugmat na gani ang iyang migraine kay kanang sige na siya hilang halos parok na gani iyang ulo sa kanang siminto. Elementary pa ko ana maluoy gani ko siya. Ako siyang giingnan nga kanang masuway ko nang kanang yaki makay mauman na. Sige mo kung paminaw sa radyo ba mo to yung gisuwayan. Simana nawala na. Yan ang Yaka Herbal Capsule, mas epektibo dapat sumukan nyo. Mapalit sa mga butika. Cardiovascular disease, nerve damage, kidney damage, eye damage, hearing impairment, Alzheimer's disease. Tanan ini mga posible nga komplikasyon sang sakit nga diabetes. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Ginatunaw ang sugar sa aton lawas kag ginabatuan ang makamamatay nga diabetes. Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabagal na sa mga butika. Nihamis na, niputi na pod og nawala na ang katol-katol sa ilong ni Melissa Bautista taga Barangay Magsaysay, Kidapawan City. Kay ngano, iyang gisabunan sa Yaki Beauty Soap. Pinagpait na po kong Yaki na sabon. Try po ko kay daghan lagi kong guwan sa akong ilong mga katol. Gani, isa kong naong motor ni sabon sa go. Tapos mo sa mga 1 week siguro. Tingnan lagi ko, nakapte, manggyon. Yan ang Yaki Beauty Soap. Mas epektibo dapat subukan nyo ang Kidiyaki Vitamins, Yaki Herbal Capsule, Bilongga Gold o ang Yaki Vitamin C o Serpentina mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:11 na sa buntaga. Sa mga detalya sa atong balitang international karong buntaga. Unang tudling sa ato nga balitang international, gisugda na sa nasod Israel ang pagbanghatang sa ikadulong dose sa Pfizer vaccine bato COVID-19 sa mga nagpanuigon 17 anyos pataas ang adunay huyang nga immune system ang nasambit nga lakang tungod sa nagapadayong pagtaas sa mga ihaba sa mga natapdan sa Delta variant sa COVID-19 dito sa ilang nasod. Nauna nang gihangyo sa Pfizer-BioNTech ang bakunang ginagamit sa Israel. Nga tugtan sila sa US o European nga mahatagan sila authorization sa booster shots. Isa sa mga hinungdan nini ang subling pagtaas sa infection, human ang unom kabuan. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5:12 ang atong oras samtang dugang tudling sa atong balitang international karong buntaga. Ana sa 20 katawo ha ang namatay og 5 ang nasamdan sa pagkasunog sa usa ka bahay tambalanan dito sa nasod Iraq. Nahitabo ang sunog sa coronavirus hospital sa lungsod sa Nasera. Dayon usab ang gipagawas sa ang mga pasyente nga nasud sa bahay tambalanan samtang karon na ginasayod pa kung unsa gayod ang ugat hinungdan sa kalayo. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5:12 ang atong oras sa laing bahin na mutabang karon ng nasod Amerika sa pag-imbestiga sa motibo sa pagpatay sa presidente sa Haiti nga si Jovenel Moise. Miabot na dito ang mga ahente sa Estados Unidos sa aron sayron ang hinungdan og mapunting ang mastermind sa nasampit nga krimen. Ana sa 28 katawo ang hinatudlong sospek nga ulahing nga nasiko ba sa mga otoridad nga gikilambigitan sa 26 ka Colombian og duha ka US citizens. Gidepensa usaba sa mga sospek nga wa sila'y planong patyon ang presidente kun dili arestohon lamang kini. Kung kay numduma nga gipusil patay si Moise sa sud mismo sa iyang panimalay. Una nang gipang himawakan sa Amerika ang request sa Haiti nga magpadala og tropa sa nasambit nga nasod samtang giginahanglan pa kuno kini og pagtugot gikan sa United Nations sa Security Council bago sila magpadala og tropa sa militar didtong dapita. Samtang gipanganlan na sa mga otoridad ang usa ka doktor nga gitudlong mastermind kuno sa pagpatay sa nasampit nga opisyal. Sigod na sa Haiti National Police Chief nga si Leon Charles. Human ang gipatigayon nga pag-aresto sa mga bandido nga gitudlong nagpaluyo kuno.
sa pagpatay sa ilang presidente. Gipanganlan sa nasambit nga opisyal ang primary suspect sa karon nga mao si Christian Emmanuel Sanon. Usa ka 63 anyos nga Haitian American nga nanimuyo didto sa ilang dapit nga sud na sa hataas nga panahon. Usa gini ka Florida based doctor nga miabot sa Haiti sakay ang usa ka private plane niadto nga milabay nga tuig og aduna kunoy political motive nga maoy gitudlo karon nga primary nga hinungdan sa pagpanglutang nini nganha sa ilang presidente. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:15 na sa buntag. Unahing tudling sa atong balitang international karong buntag. Subling nanawagan karon ang Estados Unidos nganha sa China nga sundon ang international law ug pugngan ang provocative behavior o respetuhon ang kadagatan nga sakop sa iyang mga silingan. Ang maong pamahayag giabutyag ni US Department of Defense State Secretary Antony Blinken sa iyang mensahe sa ikalimang anibersaryo sa arbitral ruling kabahin sa West Philippine Sea nga gipalugwa sa Permanent Court of Arbitration na niyatong Hulyo 12 tuig 2016. Sigun ni Blinken, base sa ruling, ang pag-angkon sa China sa dakong bahin sa West Philippine Sea huay igong basihan sa international maritime law. Hinoon na wa paghihapoy hinungdan ini nga huay igong katungod ang China nga angkunon ang halapad nga bahin sa maong kadagatan nga nahisagop na nga nasa exclusive economic zone sa nasod Pilipinas. Apan padayon matud pa ang China sa pag-intimidate o pagpakita sa ilang ka-agresibo nganha sa ubang mga nasod sa Southeast Asia nga nakapalibot sa West Philippine Sea nga karon adunay bahad sa freedom of navigation sa naasoing kadagatan. Subling gipaniguro ni Secretary Blinken ang commitment sa Estados Unidos nga idepensa ang Pilipinas sa bisan unsang pagpangatake nganha sa Philippine Armed Forces public vessels ingon man aircraft sa West Philippine Sea ilawom sa Article 4 sa 1951 US Philippines Mutual Defense Treaty. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:16 ang atong oras sa katong langkob sa atong mga balitang international karong buntaga. Sa atong pagbalik mga balita nga nasunod atong ihatagan ninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Paunsa ang pagresolba sa pagtubo sa sagbot sa tanom nga palay? Mamahimo pa ba mag-spray para sa sagbot bisan hapit na mangunod ang bunga? Ato nang pagkatanong, unta nga klase nga sagbot ang iyang nakiklari sa iyang basakan? Kung kaniba, grasses ba ni o kanang lagpad ag dahon? So, kung ina to kanang mga sagbot nga kanang may mga bunga, muna yung ginatawag natong mga grasses, so, di na siya pwedeng ma-sprayhan na ito o herbicide kay tungod kay gamitin na itong herbicide na kung mamatay ang sagbot, mamatay po ng umay. So, pero kung ino na itong broodmate siya, napa siya yung chance, pwede pa siya ma-sprayhan na ito o herbicide sila kitaling gabit sa kaning 2-4-D. Tapos sinugdanan pa siya ang pagtanong, may pag-land preparation dahil posibleng dito na nagsugod ato ang sagbot. So kung kani hindi na ito malikayan na maligit unta masagbutan atong tanong kung tama ang pagprepara sa ato ang basakan. Kinaglan ang pagprepara sa atong basakan at least nagisa sa isa kabulan bago siya tamnan para ang mga liso sa atong mga sagbot na naapatong taon atong artista kung tama atong pagland preparation kami malikayan din ato nga kami inuturo kay isibli nga katong mga sagbot nga bunga sa atong mga sagbot di agin siya katurok tungod kay malata na siya kay sa pinaagi sa mayong land preparation. Katong nga pinaagi po sa ato ang water management. So sa atong water management kani isang isa ka maayo po ng pag-control sa atong mga sagbot kay kung tama ang pasulod na itong tubig kanang pag-manage na itong tubig gikan sa bagong tanong hantong sa mag-harvest,
posible po nato nga di na malikayan din nato nga di na masagbutan ang atoang masakan. So mauna siya ako ang nakita nga maayong pamaagi sa pag-control sa ato mga tagbot. So kung katutungutan nga usay pwede pa mo spray sa kung nagabunga na ipindi na siya sa atong sagbot nga naas atoang masakan. Para sa Tinig ng Bayan, muna inyong igala si Alan Caldez Tornado, Provincial Rights Coordinator, Greece sa Provincia sa Cotabato. Talakayang Pangsakahan, Tinig ng Bayan. Ganahan mga pi sa Kofiyaki 7-in-1 si Johnny Reyes, taga-Tuburan, Pagadian City. Tungod doon na kini Korean ginseng, mangosteen, agaricus mushroom ug uban pa. Ang daghan niya mga balatian na wag tang usab. Nagapangapi ko kopya kay si Bininuan. Sukad pag sugod na ko kinamara, nindot na akong paminaw. Niya taas na ko kristensya. Bati na ko sa lawas, nawala na. Yan ang kopiyaki, hinimo sa Yaki Laboratory. Basta Yaki, yummy! Mapalit sa mga butika o mga grocery stores. Paano malipayon mang kapirmi? Usa imong sekreto? Naabaday sekreto nga isulti, besh? Bitaw, di aw ratuoy. Nag-uukera coffee mini mister. Mauka na, ang among kapi matag-adlaw. Unsa ba di ay naa sa Okira Coffee, besh? Nga makapalipay man? Makapalagsik, besh! Bisang kanunay may pisa sa trabaho ni mister, doon na pa'y igong resistensya, alang ka na among duha. Ug ang makapalami pa, besh, kay paskog kaahin si mister. Hala ka, uy! Kalambi ba di ay ana, besh? Na, dris ako! Asa ka, besh? Magpalit po kong Okira Coffee, besh! Kay mga pipod mini mister na ko! Ang Okira 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. Ganado na nga mo trabaho sa umaang bana ni Bibing Luban nga si Jeffrey taga Birada, Kidapawan City kay nakatabang kaniya ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Basta manakit ang kalawasan, Yaki Liniment Oil Pod ang iyang ginahaplas. Maglampak po, maghawan sa saging, mapigit siya. Nagino mo sa capsule dahil mahaplas po sa Yaki Oil. Salamat po sa inyong product. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Oras sa Pilipinas sa 21 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Alang sa atong mga balitangan na sunon karong buntaga. Unang tudling sa atong balitangan na sunon. Giabot niya garon sa Malacañang nga makatabang alang sa mental health alang sa 5 anyo sa mga kabatanunan ang pagtugot kanila nga makagawa sa gikan sa ilang puluy-anan. Gipasabot sa mga opisyal nga nangayo sila og rekomendasyon gikan sa mga eksperto kalambigit sa pagwagtang ning stay at home policy alang sa mga kabatanunan. Hinoon, matod kang Roque nga ana gihapon ang bahad sa Delta variant sa nasod. Hinungdan nga gikinahanglan gihapon sa mga kabatanunan nga adunay kauban nga guardian o ilang ginikanan kahinumdumang gitugtan lamang sa IATF nga makagawas ang mga bata sa mga dapit nga ana ilawom sa General Community Quarantine o Modified GCQ. Samtang sa laing bahin, naghatagaroga pahimangno ang Department of Health nga nasa publiko kalambigit nining mixing o matching sa COVID-19 vaccines o paghatag niining o pagdawat niining booster shots kinihuman nga giangkon ni San Juan Representative Ronaldo Zamora nga nakadawat siya og duha ka dose sa booster shot human ang duha kadosa sa bakunang Sinopharm. Matod kang Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga sa karon wa pa'y rekomendasyon alang sa booster shots sa tungod nga kulang pa ang supply sa bakuna o gadili usab wa pa'y igong ebidensya nga nagkanayong epektibo kini kontra sa COVID-19. Nagpahimangno ang ahensya nga na sa mga health worker nga musunod nga na sa gitakdang protocols nga gitakda sa gobyerno kalambigit sa pagdawat nining COVID-19 vaccine. Sa laing bahin ug tudling sa atong mga taho karong buntaga, giyaw hagaron sa Philippine Red Cross ang Interagency Task Force for Management of Emerging Infectious Diseases nga tugda na ang pagpatigayon sa licensure examinations alang sa mga doktor ug nurse. Bisan pa man nga anaa sa community quarantine, gipasabot ni Gordon
Ang COVID-19 pandemic ang naghatag karon og dakong dagok nga nasa healthcare system sa nasod. Kung asa gikinahanglan ng mga doktor og nurse nga makahatag og tabang gayod nganha sa atong sistema og ingon man sa kasamtangang kahimtang. Gawas niini gihangyo usab sa senador nga tugtana ang medical examinees nga makatrabaho sa healthcare facilities aron nga matabangan ang mga pasyente nga anaay COVID-19 samtang ginahulat ang resulta sa ilang examination. Alas 5:24 ang atong oras atong dawaton una karon ang taho gikan sa may Mega Market ning Dakbayan sa Kinabawan. Atong sayron karon ang presyo sa palalitong iyang nabisita karong adlaw. Ana sa linya si Tinig 7 Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Maing buntag sa karon atong sayron ang presyo sa prutas dinhi sa Kinabawan City Public Market sa mga nagaplano magpalit og prutas. Ang apple nasa 10 pesos ang isa, na itagbayin 5 pesos ang isa, na po itag 35 pesos ang isa. Ang orange na itag 35 pesos ang isa, pwede tatlong 100. Ang watermelon na 75 pesos ang kilo, ang grapes na sa 300 pesos ang kilo, ang tundan mukabat sa 40-50 pesos ang kilo, depende. Ang papaya murado na sa 40 pesos ang kilo, ang sulop na sa 30 pesos ang kilo, ang Chinese pomelo na sa 70 pesos ang kilo, ang mangga pico na sa 70 pesos ang kilo, ang langka na sa 100 pesos ang kilo, ang pinya na sa 40 pesos ang kilo, ang avocado na sa 40-50 pesos ang kilo, ang melon na sa 60 pesos ang kilo, ang pongka na sa 10 pesos ang isa, ang saging na binangay na sa 40-50 pesos ang kilo, ang melon na sa 50 pesos ang kilo, ang ambassador na sa 80 pesos ang kilo, ang lemon na sa 25 pesos ang kilo. Mukha na ang presyo sa prutas din sa Kinabawan City Public Market sa Nadella Store. Para sa Tinig ng Bayan, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng Pamilihan, Tinig ng Bayan. Oras, alas 5:26. Daghang salamat, kaubang Grace Labagnao Castellano. Samtang ulahing tunding sa atong balitang nasunod karong buntaga. Ipahimangnuan karon ni Presidential Spokesperson Jare Roque si Senador Manny Pacquiao nga manalamin una dungan ang pagpahinumdum niini nga usa gihapon ka korupsyon ang tax evasion. Gihimo gini ni Roque pipila ka adlaw humana nga gitumawa ni Presidente Rodrigo Duterte ang taxa kaysa sa ni Pacquiao sa Pilipinas. Human ang aligasyon sa nasampit nga senador nga adunay korupsyon sa kasamtangang administrasyon. Sa press briefing nga gipalugwa kagahapon nga adlaw gikan na yon ni Roque nga kontinuod nga nanindigan si Pacquiao batok sa korupsyon. Ang ayan lamang ang iyang mismong kinabuhi way bahid sa korupsyon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:27 na ang atong oras sa atong pagbalik mga balitang probinsyal atong ihatag kaninyo. Aban una kana atong ihatag kaninyo si Tinig Dosa Lulu Ilusfa alang sa balita alang sa atong panglawas. Tinig Pangkalusugan. Tinig ng Bayan. Ang Kidiyaki Vitamins nga nagapakusog sa immune system, nagapapaspas sa pagtubo sa mga bata, nagapalami sa ilang pagkatulog o pagkaon. Magdako sila nga utukan kung bright busa gikinahanglan, painumon ninyo sila og Kidiyaki Vitamins kaning inyong mga anak. Malipay gyud ko anang kuan mga higala, mga inahan nga mo text og magpasalamat kay abdik na kaayong ilahang anak o dili na sakiton, nagapasalamat yud ko kaninyo. Kanang mga inahan nga nagapaminaw karon nga ang ilahang mga anak ginapatumar pirme og Kidiyaki Vitamins. Kay abi ninyo ang Turin nga usa sa sagol sa mga Kidiyaki Vitamins ang nagapromote sa optimal blood flow sa nerves. Aduna kini dako nga trabaho sa physiological
Kasagaran ang taurine makuha binaagi sa pagkaon og lain-laing karne, dairy products og itlog. Ang amino acid taurine nga naa sa kidiyaki importante kaayo alang sa mga nagatubo nga mga bata, mga higala. Amin ninyo nagapalig-on usab og bukog sa mga kabataan ang kidiyaki vitamins. Usahay tungod sa kakabos, mga higala, dili kaya ihatag ang tanang kinahanglanon sa mga bata. Busa aron masiguro na mahatag kini sa mga bata, painumon gayod sila og kidiyaki vitamins. Kay kani mga pagkaon sa matag adlaw, mga higala, lisod kaayo ka na. Kay wala pa sa 20% ang makuha nila, edugangan pa kung dili gayod nato kini makumpleto. Busa kung mangita pa man to ang nagkalain-lain mga pagkaon, dili na ta magpalabad pa sa ato ang ulo. Ang ato na lang pangitaon og paliton ang kidiyaki vitamins. Timanan usab nato, mga ginikanan, nga kung healthy ang atong mga anak, minus gastos og mali payon ang tibuok pamilya, di ba? Kay mga healthy man ta, walay mga nagasakit. Ang turin nga naa sa atong lawas, dali usab gini mawala, hilabi na sa inadlaw-adlaw nga paglihok sa mga kabataan kun sa panahon sa physical activity. Ang turin nga naa sa kidiyaki vitamins, magamit kini sa mga bata aron matabangan nga maabsorb ang uban pang mga nutrients sa ilang ginakaon para sa healthy cellular activity. Ang taurine dunay antioxidant properties, ginaprotektahan niini ang tibuok muscular region sa mata, maong motinaw ang pananaw sa mga bata. Mao nang hinungdan, mga inahan, mga mami, nga permi mo ingon sa inyo hanga mo text mo, mangutana mo, mo share mo sa inyo hang unsay nakahatag nga maayo kaninyo kaning mga produkto sa yaki. Dinhi sa numero lamang po na 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa. Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, sa 30 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. O sa kamayong buntag na ay kay Shai Jean Banugan and kay Cyclin Nak Agat o kay Eddie Gulmatico and Annabel Coda. Salamat sa inyong pagpaminaw. Alas sa 5.30 ang atong oras sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal atong ihatag kaninyo. Unsa pagkining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini, kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naa sa Puruka Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset, and the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade.
Mga higala, kini ang gusto na ko ipasabot kaninyo. Kining Bilongga Gold, proven and tested na kini, kung aduna kay rheuma, arthritis, di ka nakatindog, di ka nakalakaw, grabe na gayud ang imong pag-antos. Inumidayon ka na og duha ka Bilongga Gold, makatulo sa usa ka adlaw, sulod sa tulo pod ka adlaw. Pero dili pa ka na moabot og tulo ka adlaw, makatindog ka na, suway ra gud. Makaayo po ni sa mga bukol-bukol, mga higala. Bilongga Gold, timan ininyo. Bilongga Gold, mapalit na sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 33 minuto suman milabay, ang alas 5 sa buntag. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Sa mga tudling sa atong balitang probinsyal, karong buntag. Tinig ng Kanayunan. Tinig. Unang tudling sa itong mga balitang probinsyal ditong Dabita sa may Misamis. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng recover sa mga tropa sa militar ang pipila ka mga war material nga gin panagiyahan kuno sa Communist New People's Army kun NPA human ang panag-inkwentro dito sa Bukirang bahin sa Misamis sa Oriental. Sigon ni Lieutenant Colonel Reyes Yongson sa 10th Infantry Battalion. Gikan na yun ini ang panag-inkwentro na hitabo alas 6:30 sa buntag dito sa boundary sa barangay Small Potongan o Bagong Nayon sa Concepcion o dito sa munisipyo sa Concepcion. Sigon sa opisyal nga ang tropa naka-inkwentro matod pa ang NPA rebels samtang ginabiripika ang terrorist extortion activities dito sa duha ka mga barangay. Gikan na yun nga na-recover sa militar ang naabandona nga mga gamit sa mga rebelde human ang mukabat usa ka oras nga panagabinayluay sa bala. Na-recover sa kining encounter site ang AK-47 assault rifle nga adunay magazine og mga bala, usa ka tablet, tulo ka cellular phones, lima ka solar panels, medical supplies og paraphernalia ingon man flag sa Communist Party of the Philippines sa New People's Army National Democratic Front. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Karon natong siron ang mga panghitabo usaba dinhang dabita sa Maya P. Palma. Ana na sa linya ang atong kauban siya June Villa Soto. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. At magandang umaga. Humihingi ngayon ng pag-unawa ang pamunuan ng Municipal Health Services Office dito sa bayan ng Midsaya dahil sa marami pa sa mga napapabilang sa A3 category ang hindi nababakunahan laban sa COVID-19. Dito nga sa pakikipag-usap natin kay Dr. Amimon Duruelo Rayray, sinabi nito na marami na ang pumapalag sa A3 at A4 categories dahil nga sa babagal na usad o rollout ng pagbabakuna at tila lumabas na nasa kanila ang kapabayaan. Pinaliwanag nitong si Dr. Rayray na nakadepende naman talaga ang totoo lang sa appropriation ng Department of Health ang mga alokasyon na binibigay sa bawat munisipyo kung kaya't hindi pa talaga maipagbagamat nagsusumikap di umano sila na mabilis ang pag-roll out nitong bakuna ay ito talaga ang buong imahe na nagaganap ngayon sa buong bansa kung kaya't kinakailangan ng konting pasensya at haba pa ng pag-unawa o yung pag-unawa ng publiko dito sa munisipyo na kung saan ay binubuo ng 57 mga barangay at siyang may pinakamaraming populasyon sa buong probinsya ng North Cotabato kasi ito talaga yung pinakamalaking munisipyo at dito nga tiis-tiis muna itong mga nasa A4 dahil ito nga napabalita na mayroong di umanong isang A4 nasa A4 category na una nang nabakunahan dito sa Midsayap, ito ay matapos aprubahan ang nasabing individual ng Department of Health na dahil nakakuha na ito ng kanyang unang dose doon sa lungsod ng Taguig sa Calakhang, Maynila at kinakailangan niyang umuwi dito sa Midsayap
kung kaya't nang ipinaalam sa DOH kung maaari siyang sa ilalim sa bakuna para sa kanyang second dose ay inaprubahan naman ito. Ngunit sa kabuuan, ang istri pa rin ay nakabitin sa kasalukuyan dalanga ng wala pang available na bakuna kung kaya't ang usad sa kategoryang ito ay medyo nabalam. Humihingi ng pasensya at labis sa pag-unawa itong MHO dito sa Midsayap at sinasabing kinakailangan talaga ng matinding paliwanagan sa publiko dahil yung mga nasa A4, yung mga comorbid category ay nagtatanong na rin at nagsasabing kailan sila mabakunahan. Ang Midsayap nga sa kasalukuyan ay nasa municipal gymnasium pa rin nagsasagawa ng vaccination at umaasa ang pamunuan ng health services office dito na sana ay matugunan ng higher up ng DOH itong pag-allocate ng mga vials upang sila naman dito sa ground ay makatugon sa pangangailangan. Midsayap talaga ang isa sa may pinakamaraming senior citizens na bilang na siyang nasa A3 kung kaya't marami-rami talaga ang hindi pa makakuha ng kanilang vaccination dala ng paulit-ulit na paliwanag na wala pang available na mga vaccines na na-appropriate para dito sa bayan ng Midsayap. Ngunit sinabi naman ng MHO head na si Dr. Rayray na kung susumahin, ito talaga kasi ang nangyayari ngayon sa buong bansa maliban doon sa mga tinaguriang priority areas ng National DOH. Kung kaya't sana ay wag silang sentruhin ng batikos dahil sila din mismo ay umaasa na matugunan agad or mapadalan sila ng sapat na bakuna at nang hindi sila ang makakatikim ng galit ng mga tao dahil ano ba naman ang magagawa ng municipal LGU kumpara sa power ng mga nasa taas na siyang nagbibigay ng allocation sa bawat munisipyo. So yan ang latest mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan, Tinig numero 11, June Villasoto, nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:41, daghang salamat sa kaubang June Villasoto, gikan sa Pipalma area. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bayan, ugdugang tudling sa itong mga taho karong buntaga, nagapadayon karon ng investigasyon sa kapulisan sa inatapong pagpanglutang dito sa Burok 1, Barangay Lapo, dito sa Pulumulok South, Cotabato, nga gikaangol sa tulukat tawo. Kana ang gikumpirma sa taas nga opisyal didtong dapita nailhan ang mga biktima nga sila Usdad Kusain 55 anyos, Jerome Retota 29 anyos ug Peter Espada 41 anyos. Pulos mga mekaniko ug residente sa nasampit nga dapit. Milugwa sa imbestigasyon sa kapulisan nga ang mga biktima giya pamusil gamit ang tag-as nga kalibre sa armas samtang nagapatigayon sa ilang gimbuhaton sa pag-ayos og sakyanan sa parking area nganha sa ilang kliyente dahil usab nga miipsot ang tulo ka mga napunting nga mga suspek sa nasambit nga krimen. Na-recover sa crime scene ang 12 ka basiyo nining 5.56mm nga armas. Sa karon nagapaali na sa South Cotabato Provincial Hospital ang mga biktima. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin, tabangan karon sa Department of Trade and Industry kung DTI, mga negosyante dito sa may Davao Occidental, pinaagi sa live saling para nga dili usab sila maglisod nga na sa ilang kahimtang karon. Hilabi na kadtong gagmayng mga mamumo o gagmayng mga negosyante. Sa nasambit nga lakang, gitawag kini nga One Town, One Product
Hub dito sa Davao Occidental. Matod kang Maria Jocelyn Banlasan, ang program office manager sa DTI Davao Occidental, makatabang ang nasampid nga lakang hilabina nga daghang mga gagmay mga negosyante sa ilang lalawigan ang hilabihang naapektuhan sa COVID-19 pandemic. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa uluhang bahin sa Mindanao, gipang laparo na o patong-patong kasong kriminal ang kapin 30 ka mga suspected criminal personalities nga unang na-aresto sa hinilusang operasyon sa kapulisan dito sa pipila ka mga munisipyo sa Lanao del Sur. Giabudyag ni Lanao del Sur Provincial Police Director Colonel Rex Derilo nga na-aresto ang mga individual sa lain-laing mga kaso o kalapasan, particular ang drug trafficking, murder o krimen o lain pang krimen dito sa ilang lalawigan. Matod kang Derilo nga ang paglunsa nila sa simultaneous anti-criminality and law enforcement operation kon sa Cleo ang nakadesenyo aron gukdon ang mga personalidad nga dugay ng giya pangita sa balaod o individual nga ilang napunting nga nalambigit sa illegal nga kalihukan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.44 na ang atong oras sa ulahing tudling sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Hustisya karon ang singgit sa pamilyang Quintanar, human na sayra nga walay daw tanggihimo ang mangingisda nga si Ikiel Quintanar, 31 anyo sa Minyo og residente sa Purok 1 West, Barangay Kalibunan, sa Kabadbaran City nga sakop sa lalawigan sa Lanao del Norte. Matod kang Leslie Quintanar, asawa sa biktima, nga kinahanglang mahatagan og hustisya ang kadangatan sa iyang bana ilabina nga gagmay pa ang ilang lima ka mga anak kun diin ang kamagwangan ana pa lamang sa edad nga 12 anyo samtang usa ka tuig kapin pa lamang ang kinamanghuran. Saysay ni Leslie nga diha na niya gipaabot sa baybay ang iyang bana human siya gipahibalo sa mga kaubanan niyang napusilan na kini. Dako ang iyang kadismaya tungod nga wala na kini makaabot nga buhi pa nganha sa baybay. Malaumon sab si Leslie nga unta dili ihikaw kanila ang hustisya ilabi na nga taga gobyerno ang matud pa nihimo sa nasampit nga salaod. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5.45 kadto ang langkob sa atong mga taho karong buntaga. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa atong pagbalik mga balitang lokal, atong ihatag ninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Alas 5.45 na ang atong oras. If you are in Kinabawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kinabawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel. Your home away from home. Himsog kaayo si Richard Duron, taga Bangkal, Davao City. Kay Kopiyaki 7-in-1 ang ihang kape. Ah, nagakape ko Kopiyaki 7-in-1, sir. Taga Buntag yun na siya. Ang sapot yung batihan ka nang makakape ka. Bili ka makaingon na kumplito imong tulog, pero pag mata ni mo, mabalik yun ang imong kusog na nagamit atong yaging adlaw. Nagapakusog ba o nagapaabtik po na siya sa akong huna-huna. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Basta Kopiyaki, yummy! Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito.
Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Nak, naunsa man ang bata? Ganihara man na magsigighila. Giguto mungod ni ma, wala mungod ko'y gatas. Anak, di bagiing na nataka pag tumaraan ang oleferacy. Dugay na ko nag-ingon ni mo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang benepisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang ingon ako ni mo, suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadool na butika o drugstore sa inyong lugar. Oras sa Pilipinas, alas 5.48 na sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Sa mga detalye sa itong mga balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ipahigayon kagahapong adlawa ang pinormahay nining Memorandum of Agreement dali sa Ministry of Health sa BARM o University of Southern Mindanao. Kuna USM kinikilabot sa scholarship program ha nga gihanyag sa MOH BARM alang sa mga interesadong mulupyo sa ilang rehiyon nga gustong mukuha sa kursong medisina. Mag-able ang nasambit nga kurso din sa USM karong buwan sa Agosto. Suma kang MOH Director Dr. Bashari Latif nga tumong sa programa nga madungangan ang ubos nga ihaba sa medical doctors sa gikan sa ilang rehiyon. Gikan na yun ini nga abli alang sa tanang mga estudyante o profesional. Gikan na sa lain-laing mga probinsya sa BARM. Ang ilang programa o sa USM pa lamang, aduna na 30 ka mga slots o ning kasamtangan anaapa sa 8 ang nag-apply alang sa maong programa. Giawhag ini ang mga mulupyo dito nga dapita sa BARM nga kun ugaling aduna ya interes nga mo proceed ngan ha sa kurso nga medisina, mutuktok lamang ngan ha sa ilang buhatan tungod nga abli gini alang usaba sa pagdawat sa aplikasyon bago pa man magsugod ang school year alang ning tuig kasamtangan. Kasayrang daghang mga partner universities karon nga giabli o tap ang MOH BARM aron usab nga mamahimong katambayayong sa pagpatuman sa nasampit nga programa. Gikanayon usab nini nga tunay return of service nga gikinahanglan usab nga mahataga nga na sa mga makabenepisyo sa nasampit nga programa nga ma-assign nganha sa ilang probinsya o di ba kaha nganha sa ilang rural health unit aron na makaambagayod nganha sa gikinahanglan panglawas nganha sa ilang mga kaprobinsya. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:51 na ang atong oras samtang sa laing bahin og dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Ginapatigayon o usa ka aktibidad ang ginpatigayon kagahapong adlaw ha pinaagi ni ining Philippine Statistics Authority dinha sa may Capitol Grounds o dinha mismo sa may ama sa Kidapawan City. Kini kalambigit gihapon ining Philippine Identification System ko na PhilSys nga unang gilunsad dinhi sa unang gilunsad sa PSA sa lain-laing bahin dinhi sa probinsya o dinhi sa nasod da Pilipinas. Ang maong aktibidad adunay katnabayayong syempre sa Cotabato Provincial Government tumong nini nga ma-establisar ang single national identification system alang sa tanang mga citizens dinhi sa atong probinsya. Sa karon ubay-ubay na nga mga individual ang hingpit nga nakaparehistro nganha sa PhilSys nga ana-ana sa step 2 diha nga una kining giabli nganha sa nagkadaiyang mga kalungsuran partikular dinhi nga dapita sa probinsya sa North sa Cotabato nga diin gituyo pa pag-adto kini
sa mga tinunan na sa PSA, target sa nasambit nga programa, nga makarehistro nining abot sa o nining kapin na 700,000 ka mga individual bago mutapos ang tuig 2021. Sa karon, anaan ako no sa 6,200 kapin ang hingpit nga nakaparehistro nining PhilSea sa step 2 nga ginpatigayon og una na nga nalunsad ngadto sa mga pilot areas sa dinis Kidapawan City og mga munisipyo didto sa Tulunan, Mlanga, Midsayap, Alyosan, Libungan og munisipyo sa Pigkawayan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:53 ang atong oras samtang dugang tuling sa atong mga taho karong buntaga. Oy, kagahapong adlaw ha, nakugang na lamang intawon kining usa ka magtutudlo dito sa may Saging Elementary School dihang nakaplagan niyang naguba na ang bintana sa iyang classroom, grade 1 kini ha, grade 1 na classroom dinha sa nasampit nga tunghaan. Diin sa pagsusi niini nawagtang na ang usa ka printer o duha ka printers niini nga nabili na dito sa iyang lawak. Sa karon na wa pa intawon no ha, masayri kung kinsa ang nagpaluyo sa nasampit nga pagpangawat dito sa maong pasilidad samtang nagaligid na karon ang imbestigasyon sa kapulisan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:54 na ang atong oras samtang sa laing bahin nagapadayon karon ang imbestigasyon sa kapulisan. Dinhang dapita sa may President Rojas Nor sa Cotabato, kalambigit nining nahitabo nga pag hold up sa usa ka gasolinahan. Kana ang gikan na yun sa hepe ni ini, no? Dinhang dapita sa President Rojas, samtang adunan sila yung mga persons of interest nga ginatutukan na karon aron nga hingpit nga masulbad ang nasampit nga insidente. Gikan na yun sa PNP nga usa ka seryosong butang ang nasampit nga krimen nga angay gayod pagatutukan tungod nga talagsaon lamang gini o gikinahanglan gayod nga mapukan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:54 ang atong oras. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alang sa inyong mga reaction daya o kining mga mulo nga gusto ninyong ipadangat nga re, i-text lamang ka na sa 09500-272712. Atong sublian ha, 09500-272712. Samtang dugang tuling sa atong taho karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Nakadawat o kining financial assistance o kining puhunan karon ang LGBT Association na dinhi sa Dakbayan sa Kidapawan nga hinabang gikan sa Provincial Investment Office. Aron usab nga makasugod sa ilang planong pagnegosyo, anaa sa 126,000 nga cheque ang gihatag sa provincial government, pinaagi sa Provincial Cooperative Development Office, ilawom sa siyempre buhatan ni Governor Nancy Katamco. Ang grupo adunay 63 ka mga aktibong miyembro diin ni pailawom na sa entrepreneurial training. Katambayayong ang dole o ingon man ang Provincial Investment Office. Tinong pagpasalamat usab ang gibatyag sa o gihatag sa LGBT community sa nasampit nga hinabang. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Karon atong siren una ang mamahimong dagan sa panahon. Oy, karong takna daya adunay nag-overflow nga tubig dinha sa may area sa barangay Malamute sa Matalam North Cotabato, no, nilapaw dinha sa may highway nila going to Mlang. Okay, atong siren karon mamahimong dagan sa panahon gikan sa pag-asa DOST. Muuan barong adlaw. Ana sa linya si Kaubang Roy Humawan. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Maraming salamat ka Andrew at magandang umaga po sa lahat po ng ating taga-subaybay. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Patuloy pong umiiral ang easterly o yung mainit na hangin na nagmumula sa may dagat Pasipiko na apektado po ang buong bansa. Sa pagtaya po natin, dito po sa lungsod ng Kidapawan at ang habuan po ng probinsya ng North Cotabato ay makararanas po tayo ng maaliwalas na panahon. Bahagyang maulap hanggang sa maulap po na kalangitan na may posibilidad ng pulupulong pag-ulan lalo na sa dakong hapon o gabi dulot rito ng localized thunderstorms.
ang hangit po natin ay magiging mahina hanggang sa katamtaman mula po sa silangan hanggang tinuk silangan at ang mga baybaing dagat ay magiging banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Tinatagpot ng ating temperatura dito po sa kilatawan ay sa pagitan ng 22 hanggang 32 ang taas sentigrado. Ang araw po sumikat kanina sa ganap na 5:31 at lubog naman po ito mamaya sa ganap na 6:01 ng gabi. Mula po dito, sa pag-asa DC Cotabato Airport, yan aking ulat na hon. Ako si Roy Humawan. Tinig ng Bayan, Weather Update. Weather Update. Daghang salamat ka bang Roy Humawan gikan sa pag-asa DOST sa Awang Airport. Sa karon, ubay-ubay nga mga sakinan ang stranded o kining at least gipadagan man gihapon pero jutay nga nalangan din ang bahina sa barangay Malamute sa Matalam North sa Cotabato. Human usab nga milapaw kining tubig no gikan sa kanal o gikan sa irrigation. Gikan sa Humayan dinhang dapita sa barangay Manamute sa Matalam North Cotabato kinibunga sa makusog nga pag-uwan gikan pa kagabi hangtod karong kadlawon. Anao na usab naka-standby dito ang MDRRM o nakiga-coordinate na usab ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kalambigit sa sitwasyon na dito nga dapita. Hinoon gikan na yun usab nga wa may mga residente ang hilabihan nga naapektuhan nini nga paglapaw sa tubig tungod nga ana-ana usab sila sa luwas nga dapit ning taknao dito sa higher level nga portion na didtong dito sa ilang barangay human usab nga nalapawan kini nga pipila ka mga panimalay didtong dapita. Alas 5:59 ang atong oras. Wa na kita igong oras sa atong pagpanaguban sa unang hunat sa programa nga Tinig ng Bayan. Alang sa inyong mga mulo ha, isan lamang ka na sa 09500-272712 o pipila ka mga reaksyon kalambigit sa mga taho nga atong giyagyag kaninyo sa matag adlaw. Alas 5:59, wa na kita igong oras sa atong pagpanaguban na karong buntaga. Daghang salamat sa inyong paguban ngani sa inyong tulumanon. Maayong buntag di ay si maayong buntaga sa tanan atong nagapaminaw di ay online. Ato dahil itong basahon asa nung itong lupita. Mayong buntag daya sa oy kay Sir Joel Aguirre. Oo, mayong buntag dahan kuno sila nga programang ginpatigayon karong adlaw. Mga kita kasayuran kalambigit na sa musunod nga mga adlaw. Mayong buntag usab kay Mimi, kay Riza May Jaleya, in English og apelyido. Mayong buntag and kay Shane, mayong buntag usab and kay Pipay, mayong buntag. Dahan salamat sa inyong paguban ngani sa inyong tulumanon. Hangtod sunod higayon og mga adlaw, subli kita nga magdunganay nganhi sa Tinig ng Bayan sa Joy FM Kinabawan. Atong partner nga rin si Kaubang Grace, musulod na si Kaubang Loy Rosario. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok. Manamilit kaninyo og magaingon ang nagpakabanang katawhan mao'y mataog dalungan sa marambuon nga kadilingban. Maayong buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Mga higala, aduna kitay bag-o nga produkto kaning ginatawag namo og Glutagen C. Usa sa mga nagsulay sa Glutagen C ay si Kuya Loy. Kuya Loy, ano yung mga pagbabago sa'yo? Mami Joy, ang Glutagen C nga akong gisulayan, dako kayo ang natabang sa pag-boss sa akong energy. Usually, nag-workout mangod ko, mauna siyang ako ang gihimo nga pre-workout. So, nag-boss ang akong energy at the same time, napansin ako, nag-apino ang ako ang kutis. Nag-hamis siya o ginahinay siya nag-kaputi. So, nindot kayo ang epekto sa Glutagen C sa kuwa kay dili lang kukusgan ni arang-arang po ng akong pamanit. So, atong ginaawag po ng mga tigpaminaw nga ila pong sulayan aron sila man makasulti kung unsa ang maayong epekto nga ginahatag.